Nangita ba mo og lami nga pagkaon sa Sisig, Lomi ug Silog? Adto na ta sa Don's Eatery na makita sulod sa ASB Food Avenue sa Don Hill. Sa presyong di mo abot og 100, mabusog na mo sa bagong luto nga pagkaon na inyong gi-order. Paspas mo serbisyo ug mga buutan pa gyud ang staff ug owner sa maong pagkaonan. Busa, kaon na ta didto sa Don's Eatery sa Don Hill. Love you, lovies!